mga loksami, mga pagariami, malalalayon suka penalamat tanus ikwallah, sabab sa kapambaginian kita tanus idin, taufik, katrang, sa diitan nukan dagidaya ko mga suguan niyan, ipupunguyat tanus sa ginawa tanong, kung ipupunguyat tanong ko sa lakaw kita. Bubugan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa katrang, sa diitan no kapamagusaya o mga lalangan yan. Apa nagunta man ang tano is itano din milalang sa ginawa tano sulangwan adinyan kabaya. Nagumisampay tano si iku pamilya tano. Nagusulang ulangwan ang mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala apa nang gila si iku kagya kamauto na mga lalangan. Uriyan na yan. Nabiyati ang naging kutwa katiro wallah ami aloy sa suratul kahf. Ginan ibandingan tanong iman to. Ay katiro wallah sa isa Quran na tigin na wakulil haqqu min rabbikum. Giyang kutwa ba sa wakul ami aloy na siya ito paka mamurada o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langon-langon na miyalo isa Quran na kul na ayapak ang tapanon na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qulil haqqu min rabbikum. Tiruang kaya Muhammad suuntol. Tiruang kaya Muhammad subnar. Min rabbikum as ima kasusaling ganata ko kadna niyo. Si ipuun asubuan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sya'a falyu'min. Nasa dun sa tawag kubaya na pangungunutan ko mga suguan wallah. Uman sya'a falyakfur. Nasap man sa kubaya asangka na ungkir. Bigan tanu wallah sa baya-baya. Andi kebayaan tanurun adarpa. Darpa si iku surga, anta ka darpa si iku neraka. Diganta no Allah sa baya-baya. O kawyag tano sa dunia. Andi kabayatan. So maka giginaw tanuron, kaluluagan tanuron, tetagudia tanuron, wanta kasukaramasen akawyag-yag amakan dedamar tanuron. Na orian, o kiyabgir kita no Allah subhanahu wa ta'ala sa kabaya. O man isa na bigyan yan sa lauda paro. Na inisumpat yan sa isaging kuta katiruyan. Inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha. Matanas kami at tigwallah. Na inipagtadami si iku mga pagtaw. Inipagtadami si iku mga tao ang mga salimbut. Inipagtadami si iku mga tao ang mga darwak. Inipagtadami si iku mga tao ang mga tangania. So kadug ay kulub si iku mga parasyaran. Wa iyastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil ujuh. O mansiran penun sa kapaginumiran sabab ko kisa sugat kiran o kaur. Sabab ko kisa sugat kiran ko mapital akaw. Na ayami kulub kiran ay bugay kiran wallah. Naging ko ta pinakamayaw ay tutong si ikor para siran. Bisa syarab wasaat murtafaka. Amya karata-rata ya adarpa. Miya karata-rata ya. Apa nginuman. Miya karata-rata ya. Apa mamugayan. Amarata penadarpa. O mga tao. Apa kataros si ikon narakadyan. Biya baliw ito apagitaw Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kaya pakainkaan yan kita no kuorian o kiyab ginyan kita no sa lauda paro.
Semangat tahu agbe si kumapya. Antara semangat tahu agbe si kumarata. Semangat tahu ayat pamikiran yan na suka pakaslang sa maliwanag. Antara semangat tahu pamikiran yan na suka binasa. Na hindi pagita kira no Allah subhanahu wa ta'ala ang mata-mataan. As semangat tahu apangan niya. Ayat kebeen yan na suka kaya kamuto na marata darpa. Marata kebulusan. Na andi din ikapakagdamiran sa mayaw. Na bagan siran sa panginginuman ay tutong si ikusulda pesimbaaniran. Sa taman sa makataros siran kumiyak karatarata darpa. Inisumpa tunu Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu. Mata na susiran ito ang mga tao amya maratea. Wa amilu salihat. Sarta aming galabak sa mga pipya. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Na mata-mata nas kami atig wallah. Na dia mikiran pepasan sa panagunta maniran amapya. Sa sipan sa dunia. Na pergi sawitan kiranu Allah. So kamunaan o balas o galabak kiran amapya. Subhanallah. Sipan sa dunia. Na pergi sawitan kiranu Allah. So kamunaan o galabak kiran. Panagunta maniran amapya. Diyan ko ta mga tao adi managuntaman sa mapya. Nas isirang pakataro sa Allah ko surga iyan. Apa manugasi ko mga kabubaan yan sa mga laosay. Asar ta mapapadalam si isagin ko tadarpa. So mga nditarn. Agus sukagya ka mauto ng mga emuan. Mga kasangkapan. Abulawan agu pirak. Apyakan dedame. Agu mga nditaran. Akagya ka mauto ng mga kakapal. Agu mga ninipis as sutra agudung. Diyan kaya pagaluin wallah sa isa Quran. Nagiyay pitaman-tamanan amapi adarpa. Ulang-ulang unudarpa si iku dunia agus walungan na mauri. Mga oripin wallah subhanahu wa ta'ala. Ubatan o kalilipating, apya kang bidagyan kaya kawyag-yag si iku dunia, gusto kawyag-yag sa alungan na mauri. Na anto na kaya pa kang bidaon, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasabutan no si isagyan kaya hadith, Inna Allah qasama bainakum akhlaqakum. Mata swalla na pitukidian rekano sa mga ulaulan niyo, mga paparangan niyo. Inna Allah qasama bainakum akhlaqakum. Mata swalla na pimbagi-bagian rekano sa mga ulaulan, mga paparangan. Kama qasama bainakum arzakakum. Sa lagi dukyang bagi-bagi wallah si ikaw nganin asukatan o pisakatawan. Sukatan niyo. O man isa na adna isasanggay wallah, ibubugay nun wallah apaparangayan niyan. Nagwa naman po, ibubugay nun wallah utala sukatan niyan. Na, naging kami pantagun sa kapaparangayan, agugin kaya pantag sa sukatan, inuwi makapsubat. Inna Allah kasama bainakum akhlaqakum, kama kasama bainakum arzakakum. Matanas wallah, na pimbagi-bagian rekano sa mga paparangan niyo. Sa lagi do kiyang bagi-bagian niyan kung mga sukatan niyo. Naad na mga tao ang pupugunot sa muda. At tigang ka bagubasa. Ocho. Oso at tigang ka bagubasa. Naad man na mga tao di pagunot sa kagya kamuto na muda. Oso. Ay barat yan naging kaya masadita no kapag intaw sa dunia. Na aya ka papantaga na oso naging kaya kagya kamuto na butuan tano sa flowering bees. Diyan kaya kapang buel sa bulak. Na iman to na may kalalain niya business isaging kaya kagya kamuto na mas akatataguan na katano. Kaad na mga tao, kailan ka kagya kamuto na dindagang sa bulak na pag-isian ka niyarga yan. Na may ito niyarga na 3,000.
Nakagya ka mo ito at dadar taman sa kiraot sa mga 200,000 orga yan. Magay ron sa ibarat. At namya kataling umaabisita sa nga darpa. Sa isang kuta darpa amin sa Pigalawag. Akagya ka mo ito na makapupo sa Marawi City. Nakagya kong baling na inituruan ng kutwa flower, ubar-ubar. Tigi na kapa kaya mamangan niya ko siya. At tiga may away. Ino to? At tigi na kaya bubi anak. Natiyang na si Isais hindi na arga si ini na 300. Natigin na ino akong piyang ni kaya arga sa Marawi na 3,000. 3,000 sa Marawi na 300 sa SND. O pa makakatukawiran sa Marawi, yung kaya mo ito na mga flowers na mga iti arga na mandak na makaumas ikang penibol. Ino pa na yung kaya mga ubar-ubar na ino pa na ikagya ka mo ito na di pa magagawa sa dunia. Nakagi sa surga na ayangaran yan, apadangaran yan na khudara. Ayaman na khudara na daragudong. Jannat. Ayaman na jannat na gardin. Sapadan. Nasulang-ulangwan apitamanan ang mga pipi au barubar na singkagatong ko surga. Kaino to kaya betul so kagya ka mo to na surga sa jannat sapadan kakagya sa sapadan na ayak kalilid ak kulayron na gedung. Naging ko ta gedung na piangadag na tagin ba kaya bulong sa mata. Bulong sa mata. Igiraman to kagya ka mo to naging ko ta matang ka na lagi do kagdam ka blurred. Di ka di kurang na pangilelen, napsung ka sang ko ta mga ringgab. So tigtan wa kagya ka mo to na mga anak kayo ron. Napigilan ka ang utang bala-balaon ka, so kapkilan ko kung mga raon na kayo na kagya ka mo to na bulong o pangilelen ka. Bulong o kagya ka mo to na matang ka. Nagyayan, ay ka pipigila tanusi. Nakagya ka mo to na ba matag simpul. Agyan ka sasuanan ka mga tao, adi mamangbol sa mga flower, mga ubar-ubar. Tagin mo ba kakagya ka mo ito na pagugitan po na yan, limu Allah. Kakagigyan ko takyang bugi-bugi Allah ko paparangan na ad na tao ay may imbito niyan. Subapan Allah sa sukatan yan na sa flower, ubar-ubar. Na memang bol sa kagya ka mo ito na mga ubar-ubar, mga flower, apyakan daklian, kaya ni at yanon na kagya ka mo ito na sumpat o kagya ka mo ito na kawiyagan yan. Kakagigyan kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah kasama bainakum akhlakakum kama kasama bainakum arzakakum. Mata-mata na swalla na pimbagi-bagi yan rakano sa mga ulaulan niyo, paparangayan niyo, o gito-gitiyo. Sa lagi do kaya bagi-bagian yan kung mga sukatan niyo. Nakagya ka mo ito na ayam, yabaloy asukatan ka, asasabapan wala, sa kukuan ka sa kawiyagan ka, naging kutaw warubar. Nanto na yung marataon. Nanto na kaharam yan. Ayang apkiyag sa kagya ka mo ito na kuwan. Ginoon ka. Sungka sa Davao, sungka sa Manila, sungka sa Visayas, sa nga mga La City, na ipunagad ka mo tatigtan mga orchids. Amiya kadak-dak lakagya ka mo ito na ubar-ubar, mga flower, amiya kadak-dak la mga tao psagadun, pamamasaon ka, kabubay ni Ranto mag-usik ko kagya ka mo ito na, darpa iran. Naging nakagya ka mo ito na, pade salim Allah subhanahu wa ta'ala. Amit teman sukan degang, amit teman suka pusa. Kasi ko kung mga dinis na yakyat teman o di tanukan degang na miyulog tanu sa ukay-ukay. Miyulog tanu sa kagya kamuto na kuwan. Ukay-ukay. Now, si tanuban pagdudu ko marketing o pantag sa kagya kamuto na kandegang sa panganangkan na miyulog tanu sa kandegang sa namat, kandegang sa kagya kamuto na mamaan, kandegang sa lagat ka, din. Akagya kamuto na kusubo akaluman isya, tono ni kagya kamuto na pada magpusan yan. Na taman sa giyang kuto kagya kamuto na barang-barang ang binto tanong po sa tanong na alhamdulillah kad na miya binto siya ipidigang tanong na bulak. Akagya ka mo ito nakalingawan. At dito mo kada kapamatay nakagya ka mo ito nakasasawitan ka sa mga bipiadar pa ko surga. Kakagya sa surga wallah subhanahu wa ta'ala. Napiya kata na Nabi sallallahu alaihi wasallam maging ko ta mga bulak ko surga. Naging ko tadi ka pakatutubala o mga raon yan na mga buni-bunian, ang mga pamamagkanagan, apit naman ang mga musical instruments sa isa alungan na mori, apaka nagsiko surga. Natakin mo ba ka, relaya ko niyo, kamarata ka pa ko kitang kaptero na kan, pamana, maratain niyo, na siya ko pantag sa koneksyon sa technology, ay kaptero tanurun na si isa science. Kamarata ka pa ko kityan. Mismo, giyan nga natot, giyan nga nakapagtuta, marata ba sa?
Naging utamara tatot andu apaka po sa lawas ka agito so bisa sa lawas ka. Na andi ka pa po na sa lawas ka na miya ko ang kuta kagya ka mo to na andu na mini miya tago ko mga ubar-ubar na ori ano kaya tago isang kuta mga raw na kayo na miya dibilap nguta tigta no miya timo na siyember manandu na kapipi agina kap kagdamang kaon. Subhanallah. Ilan ni man ang kuta evaporation? Anto na ibtiro na evaporation. Naging kaya ka mo to na mga igsang ka kalupaan, si isa lagat, si isa kagya ka mo to na lawasay, si isa kagya ka mo to na ranaw. Yung utama tabay, matatangal, nabsumber nandu. Na orian yan na iba, pag-evaporate niyan, ipupunik yan sa puro. Na may panik sa puro na timo si isang kutagubun. Na matimo si isang kutagubun na masugat pa na mabugaran doon, kasi yan na oran. Oran. Oran, nakagya ka mo to na resulta niyan. Naging kaya mga flowers, na ayaguna ini na san pupakapoon sa bulong ami aliw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apiago siya sa Quran. Nanto na kaya pag siya sa Quran, Suratul Nahl, chapter of the honey, V. Ini singgay wallah sa Quran naging uta honey, bingot batiyukan. Na upagiletan nanto na kaya pakapupunan ka na batiyukan ko pantago sa Quran. Naging ka nabatiyukan na tagin o baka ayap kipantagyan ko teknolohiya kapapagin daw sa dunia. Naging na direksyon na batiyukan naging ni enbisan o mga aeroplano. Diyan na mga jet plane. Lang na pulantap sa puro na ayak kinuwera na bisis naging na batiyukan. Nanto na ikaw apalis naging na batiyukan. Naging na batiyukan nakagyan ka mo ito na pusang ko tadarpa. Naging ko takatataguan nun. Pusang ko tadarpa yan. Na makapuunon na may ka magukit na lagid uad na pagpakapuon si isang kutwa oryan yan, pitot yan, alagid o kagya ka mo ito na ayog. O di na kagya ka mo ito na pamakasir kita na bel. Na pagukit na kibugag yan ang kutwa lagid o karsada. Di na nimboli na karsada niyan. Na ayam yan si isa kitab na 70,000 miles. 70,000 kamilyas. Apuna niyang kudarpa na di ka cut off, di ka tapadang kutwa lagid o ayog. Agya ka mo ito na kituris sa taman sa mero sa 70,000 kamilyas. Na ipon siyang kuta, kaya raw tan siyang kutwa batiyukan, 70,000 kamilyas. Na umaguran sa mabugar, o di napakamasubabagaran do, nambuling na sagambatan na kapalagwin na, di kiro pa kumangaya, kayo kaya mo kadagyan ng kutwa, iniyugit yan, agyuto so kagya ka mo ito na kibugagyan na tingtanwa, pasien, nagyang uta, di ka tapon, alagi do pa makasiko, truck, nagyutikar sa danyan. Gitigar sa danyan. Naging ka nakagya ka mo ito na batiyo kan. Namiya kalala ka pa kabulong yan. At tanabanan ang barang-barang panangaran yan at tanab. At natanab agadong asipa pa ka po sa Palawan, akulay niyan, asip ko isang na mga kib, isang na mga simba. At natanab brown, o di na redis, marigariga, kalupa-lupa, asip map ko isang na mga puro akwan. Kayo. At natanab akagya ka mo ito na maitam. Na sudun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pada sa paparangan yan, asuturugan yan, walay niya na dikada sa tanab. Dikada sa kagya ka mo ito na tanab. Na tiyano dan kaya ko na pinakamapi at tanab naging kutabat yung kanayamya sa supyan ng kuta flower, kuta warubara. Napakaharaman ka rin dyan ka mga flower, itay no baka pagkakwa sa bulong. Agi ang tanab. Inupan ang gila, ni gira ang dabatabubtero, halala na harama, na pressure singadaan ang tunay ka pakapapo niyan. Anto na ipamana, kiko-koneksyon yan ko agama. Kisusumpat yan ko agama. Kisusumpat yan ko kapagingad. Kamapian yan ko kapagingad. Kakagya ka mauto na susurga wallah subhanahu wa ta'ala na umani pagkataros na adna sapadan yan, anagardin yan. Akita tagun sa mga ubar-ubar. Na upakarat ka nga ubar-ubar, na di ka surga. Kakagya ka mauto na nakadikaw mga ubar-ubar si kakagya ka mauto na surga. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Si ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adna sa katawbai, abalo. Di mo ta sa katawbai, abalo na tiyalwa na yung swata yan. Tiginay karitang ko, awiding karak na tiginagyan ka iya tanab. Gula at tanab, si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamata-mata na tigin na siyama ka. Nami aliw niya na isa kusi sa dunia. Na permin niyang pagwitan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gula at tanab ka favorite. Pagkabubayan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gula at tanab. Na tiginaway ina. Na tiyaguan ng kutaba, yagyan kuta
wala teguan ni hagula tanaba mapya. Napya giwit yang kuwatayan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sesana niyan sang kutawatayan na awidin ka bugi ang nawalay niyan kagina ni pagasadan tanong. Kakagi aya dugangan niran nakagya kamuto na. Aya dugangan niran nagula tanab. Tiginaway ina. Na tina sigura dugang kami taling umangka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiginaway ina. Nami ako maging kutabago mamasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agi makaw mo. Natigina ya Rasulullah sa suguna ko ina. Pagitan ko naging kaya gulatan na. Napitero Nabi sallallahu alaihi wasallam Bilal. Kuwang kagi nga nagulatan na natugalin na ka. Nanitugalin o Bilal radiyallahu anhu. Nagimit tugalin yan. Nanibigay niyan kuwata. So wala agi nga tagulatan na. Na inawidan wata na miyaling si ikinayan. Agi makaw masikinayan. Natingin na alhamdulillah kami ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natingin ang deswalay niyan. At tiaguan nun. Tingin na kao to. Ay nibitadak ko tiaguan nun. Nasiyungan niyan nakapagasadan niyan. Nagimaw man na naging utagulat tanab na kaya ka mamsa ka, di dumali sa tanab. Doon man na sa taguyan. Tingin na yan na watakulay. Miyawit ka kung nabi sa tanab. Tingin na way. Tingin miya tarima yan, tingin na way. Tingin na tayo piya katugalin yan. Tingin na sa Bilal, radiyallahu anhu. Natingin na rin yan. Inibigay niyan ka, tingin na way. May ilayin ka, miya daw sa taguyan, tingin na way. Natingin na ka tayo, di dumali. Na inawidan o ina aguswata. So, tanab na sumiyong sirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingin na ya Rasulullah. Swata akan nasibu akar ka apya kiwitan ko sa sa tanab. Nasiyat tigin sang ko takiwitan nir ka ko tanab. Kakagisi ko masa, asisa dunia so karuma ko. Na aya asbabami, aya kesukatan namin sa kawiyagan namin, naging kaya gulatan tanab. Napkawitan ka karuma ko sa tanab. Na oriano kaya fatihan nagi tigin na kagya kamuto na ita, taro sa misudya midigan sa tanab. Sa ayap ya kawita karkaon na swata akan. Miya tarima ka. Tigo Rasulullah Bilal, miya ko ang kasutanab. Tingin ako turo ya Rasulullah. Tingin na huway, miya tarima akan. Na tingin na ako kami puto kaso tataguan ko gula tanab nakataya di dumaalin. Napapano. Nakataon niya, ito na ibitero Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kutabay. Tinahay ba'i, nabaling ka din, natataros na ka din ang kanading kadigandagang sa tanab. Kalikaan ka wallaso, kabarakat o kandagang sa tanab. Sa emana na naging ko tabutilya o pa makabutilya. Napugududan ka din, nabtuga sa apya-api na gato sa kabutilya, sa didigalin ang kanatago ang kanabutilya. Sa giti kaya pa kang barakataon wallah. Na miyafat su Nabi sallallahu alaihi wasallam na minisambi amirin mu'minin su Abu Bakar Siddiq. Nagitod ni diindagang ang kutaba isa. Tanabagyan ko tabutilya, agitod di turin na piantay pa kauman, na agitod di pugudud na didigalin. Na miyafat su Abu Bakar na minisambi sa Umar. Radiyallahu anhu amiril mu'minin na may tataros ng kutabai. Aging kuta kagya kamuto na butilya. Na miyapat sa Umar na minisambi sa Uthman. Na roo miyada aging kuta butilya. Miyapat aging kuta kagya kamuto na butilya. Nagito po nakamada aging kuta blessings. Aging kuta barakat. Ay nibugay kiran wallah. Sabab mo siya aging kuta tanong. Subhanallah. Nasakan na iba na karkanob. Kabubay na ka sa mga flower. Kakagyo pa makamiya kada-kada flower si ikusulda. Compound na kan. Namadakla pa ka mga batiyo ka na punusip sa kanya kamuto na baro-baro. Apaka-produce sa bulong. Ayab kabulungan nagyan ka na kanya kamuto na batiyo ka gulatan na napat mula sakit. Naapya din naman yung kabulungan na kagib kabubayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na pad-adusa asop kabubayan ng Rasul na ikagud ka. Magyakaroon siya ibarat. Magyakaroon siya ibarat. So Imam Yusuf, rahimallahu alay. So Imam Yusuf nagiti number 1 ay estudyante o Imam Al-Hanafi. So Imam Al-Hanafi na pagkupatay imam as kanin ni pagampangan niya kakakupatay imam. Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Na so Hanafi na isa amurit yan. So maula na Yusuf. Na miya kayo sa nakagya kamauto na kunsiran sa dagita. Utatigtan wa pakwan. Udi nakagya kamauto na watermelon na kalalayaman. Napagupak nila napkating-tingar. Agyan mo tayo watermelon. Tigang kaya isa. Agurwa minainuan nandi ko pa ka na watermelon. Amalabudo pa kan. Pia bakad nuluga sama ito. Tutug na ka na miyawpak. Natigin na di ko di pangadagan sa ukit at kiyaw pa ka no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kakagin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na kabubay na sa watermelon. Na di ko di panuno sa ukit at kiyaw pa ka no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mamiyaloy sa kitab. Kataman sa babu ka pang upiso Rasul sa
pamanang kapugusaran sa glat, o di na knife at tigtano, na adnas o kitong-itano. Na sabab po siya kung tabubayaran ko mga paparangan ng rasul na pangadagniran. So at tingin sunabi sallallahu alaihi wasallam na kabubayan ng sa watermelon. Tigo estudyante ni na sa Yusuf ay kaguda kan sa watermelon. At tawan niyo kasakit tapi tirang uta imam. Tingin na syahadat keperupan ka mata-mata na miya belag ka agama Islam. Kau pa man ini kaguda ka sumitang kadap kabubayan ng rasul sallallahu alaihi wasallam. Tingin na guru kami kena ubah ko kagudan sa baka kabubayan ng rasul. Pamana sa ikaw panganang kanadnap ka itong nakatanwa desa karni. Adnap ka itong nakatanwa desa bulan. Adnap ka itong nakatanwa desa pusin. Nasa ka natigin na pwede sa paparangay ng nadi ko kabubayan kagya ka mo ito nakwan. Kuman sa watermelon. Nakagipya ka tanaka, favorito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iman to nakabayang sa dinagkinakur. Giti sa kabubayan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adinan ka pangadgas iko mga pasian mga ugito-gityan. Naging kaya ka mo ito, nakialaya tanong sa kami pantag sa tanabo. Na inisenggid na nanwala sa Quran na bito sa Suratun Nahl. Chapter of the Honey. Ay man na nagyang ka na gula tanab. Na ayakipantag agyang ka na nabatiyokan. O teknolohiya. O datigtan wa wildlife, kauyag-yug sa dunia. Naginan imi imbento o mga tao amimbal sa aeroplano asukar sada sa langit, o kagya ka mo ito na radar, o kapugugitaran na ayin bisa ni Rano na so kagya ka mo ito na kuwan. Batiyo ka. So batiyo ka. Nagip man naging ko ta kagya ka mo ito na station, after na station, na airport. Airport to airport. Ando man nagapkat na rin ko airport to airport. Na anirap man enbisa nga ta airport. Kagim ako asukakar sada sa puro. Kaukit, kaukit to batiyo ka. Kagigyan na batiyo ka na 70,000 miles. Ako tani ro pa man didikali nang ko tuwa da inugitan yan sa didikibibay sa bapa ka sila kainin kakadug. Nagina ni miabis o kagya ka mo to na di mamagbual sa aeroplano. Nagip man ang uta airport, yung uta station, puno pa mas sa Jeddah. Nandaman na kagatunan yan sa Manila. O di na Davao, o di na Cebu. Aron kagya ka mo to na tuna. Na inalip man na ng Allah sa isa Quran. Kaya gusip man Allah subhanahu wa ta'ala sa isa Quran. Abituan tanaw sa Suratun Naml. Chapter of the Ant, giyang natigtan wa pila. Agiyang ka na napila, na ayat man nagipantagyan ko kagya ka mo ito nakabupagintaw tanong sa dunia, na si tanong kabis, pumasakyan didala ka Sulaiman alayhi salatu wassalam po sa Jerusalem. Namiyukits ka na sa kagya ka mo ito na Cairo, Egypt. Jerusalem. Na puno sa Jerusalem, Palestine. Namiyukits sa kagya ka mo ito na Jordan. Mayakaukits sa kagya ka mo ito na Cairo, Egypt. Nagubo kagya ka mo ito na makatarapa sa Saudi Arabia. Nakagib, takadug si sa Taif. Kaya pipikir niya na surkat niya na San'a, giya Yaman. Kagiya Taif, nagina ni tampar sa Sibangan, Saudi Arabia. Nagiya kagya ka mo ito na San'a, na si matatampar sa Sibangan. Ay mana niya na makaumakaw si sa Taif, natupad ka sa tampar sa kabubaan ka sa border, Yaman, agugiya Saudi Arabia. Nasukapugugit o Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam. Namiyakat tangan. At namiyan ginaswara. Ya ayuhan namla, udkhulu ila masakinakum, layakhtimannakum Sulaiman wa junudihi. Ay mga pagari ko, mga pila. Namiyakat tangan sa Sulaiman. Ino to? Na aya ibubugay wala radar ko Sulaiman na giyang utas sisingyan. Giyang utas sisingyan, napakapagiraradaron sulang ulang wanak, makhlukat, mga kanan. Giyang utas sisingyan na sobra sa kagya kamoto na aikom. Giyang utas sisingyan na sobra sa telepono. Giyang utas sisingyan na sobra sa kagya kamoto na cellphone. Giyang utas sisingyan na kagya kamoto na sobra sa television. Kalango-lango na di itataro mga kaadan na ukubay niyan, milay na captain na utas sisingyan, na radar yan. Ay man na naging utatigtan sa Google simanto amaf at tingaran ka na pagilan ka andun na direksyon ng utabitero. Na tiningaro Sulaiman na melay niyan aging utabitero na si matatago sa giyang ko puro akayo. Asipon dumada po ko raon at tutulungan niya na karsada. Tutulungan niya na tampar sa Makkah. Abtakadagso kagya ka mo to Sulaiman na gusto mga sundaro niyan. Nanto na imetero Sulaiman alayhi salatu wassalam fatabassama dhahika. Ami aloy sa Quran. Fatabassama dhahika. Mayakagkula. Mayakang gamagaman sa Sulaiman. Nauriyan yan, nakagya ka mo ito na pagkikuha na ng kutapila. Na inibita din sa paladin. Tinahay pila, baska agyan kutamitiro. Tinahay Sulaiman sakat.
Tinay pagisya kantay ngaran ka. Na tinahay Sulaiman na sa kansot takhya. Ay ngaran ng kutapila na takhya. Na tigo Sulaiman alaihi salatu wassalam apila ka nung kaklasya pila. Na tigin na talo. Ay first class apila na yakulay niyan na maputi. A white ant. Giti first class apila. Ay second class apila na yakulay niyan na maitem. Black ant. Na yapin nakasiru-siru apila na red ant. Mariga. Naging kung takagya ka mo ito na maputi apila. Ay ngaran niya nasutakya. Naging sumya panutul ko 15 animals of the Quran. 15. Amyalo yung mga binatang sa Quran. Apo makasurgaan wallah. Sabab ko kinisumpat o galabukiran si ikwagamang na muli siran wallah manusia sa alawan na mori. Ang kinasiran ko kabibinatangi. Napakasurgaan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Na pwede naging kapila bituntan sa takhya. Ay ngaran niya na sutakya. Na oriyan yan. Natigo Sulaiman ay kalab kakanyo. Natigin na si ko saragun. Na sa pinaka mayto a khardal. Uta pinaka mayto a ud. Abituan tano sa khardalin. Udi nakagya ka mo na atom. Na upakan. Nanguta saputulon na duragun ay langan namiro. Natigo Sulaiman na bugan na kasaduti man. Saya pakan tapansa na pa waluragun. Na after waluragun, urian waluragun, nakagya ka mo ito na bugang koskabu. Urian yan. Na urian uduragun na piyagi kay po Sulaiman supila. Na apya so kagya ka mo ito na satimanon, na susopa kun, na angarang panagyatbiin. Na minisya supila Sulaiman. Kaya pila ka na pitano ka na sopak, na duragun na ikan ko. Tingin na uway. Na tinantunay niyang ka sopak ka din na imanin. Kailan naman ang uta accurate. Ama natitwa ka mapias bagang ko tapila. Tingin na, hey, Sulaiman, why din ka dato akan saka? Andi dato anakong ka. Na minextra ko at tingin ka so promise ka na kabaruba. Pagkalit. Ugay na tingin na so promise wala na din aban yan ka kabaruba sa din sa pakatama. Din aban yan ka kabaruba. Giti sabab apiyakatan na wala sa Quran. Innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. So sira no to mga to miya maratea minggalabok sa galabok ka mga pipya na mata-mata na tigwalla so kamunan ubalas aga kalimiran sa alungan na mori ko surga nasipan sa dunia na pagisawitan na migran so kapyan niya. Mga ori pan walla mamaguyat tatanong sa kang galabok sa mga pipya. Mamaguyat tatanong sa kaparatea ko mga sugan walla. Mata-mata na did na kagbarubo promise walla. لو كان أهل القرى لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. نسبس والله. نسبس والله. نانتوني نسبة والله سبحانه وتعالى. لو أن أهل القرى ومن يسوي سكبرين الدم. إسكبريو آمنوا نبلا سيران مراتي أسيك والله. واتقوا نقوم ننجل سيران سنجل بكنيران سوكيا كموتنا mga suguan. Na pananggilan nila sa mga lalangan. Lafatahna alaihim barakatis sama na sigurado na tigwallah. Laka na kang kirandang so kabarakat mapapadalam alimu agugugaw si ikulangit. Wal ard naguso kabarakat alimu agugugaw mapapadalam si ikulupa. Ayabu panganin nakatanaw Allah nakaparataya. Ayabu panganin nakatanaw Allah nakapananggila sa dusa. Tanggal lumag sa mga pipya. Napakabarakat no Allah so kawiyag-yag tanong. Si isagin kay dunia na taman sa alungan na mori. Palakan no Allah so kabarakat ulangit, agus so kabarakat ulupa. Nakilay tanong subang swalungan na limo, na maguran nagagaw, na sindo sa ulan, agus subiton, nakagya mo ito na palen limor kita no Allah. Na sabab sa giyan kaya di tanong ipaginuntulan ko Allah. Sabab sa di tanong kapangungunutan ko mga suga no Allah. Sabab sa di tanong kapananggilay ko lang-ulangan ni sa parwallah. Na pupakapun ko langit, pupakapun ko lupa, na palakagya ka mo ito na tiyuba. Palakagya ka mo ito na tiyuba. Mga oripon, wallah subhanahu wa ta'ala, nudang tanong aging ko tapila. Giyang ko tapila, nas kaniyang po niya ka found out sa kiyawafat o Sulaiman alayhi salatu wasalam. Di benar suka tiro mga jin. Agya ka mo ito na siran imya ka found out sa kiyawafat o Sulaiman. Kaso pila, ang maputi, white ant na siran. Kailay niyo sa audio ko kanibat na sa suratul Sad, naroon niya matatago. Anto niya, pamanagat ko sa kiyawafat o Sulaiman.
Diyan mo tagapang niyo Sulaiman alayhi salatu wassalam. Sa kinisya niya nun kuwallaw ay kati mapagidudian ko dunia. Kakagis kanin na miyada to si ko dunia. Na ayani simbagun o malakal maut na ayay bagir kaidad si ko dunia na 67 years. 67 ragun. Namiyang ni kuwalla sa extension. Kadnang kwatigan na pangniya ko sa extension. Sa kagya ka mo ito, naging kayan dito anakan na matanurakan, kadiyakan lakayan. Kaya ito turo ada to mga manusya na sukagya ka mo ito na Asif bin Barkhia. Dito right hanyan ko mga manusya. Na si ko mga jin na ay ito turo yanon right hanyan ko mga jin na sutigtan wa kapri, iprit. Kagya ka mo ito na ayan yung giran, ito turo nakudairan. Na si ko mga binatang na sutigtan wa tiger, udi na layon. O man ni mga kadi ng Allah. Natuturuan o kagya ka mo ito na Sulaiman sa nakudairan. Na si isagyan ko tamasa. Agin ituro niyan ko Asif bin Barkhia. Anak ko daw mga manusya. Na sabab sang ko ta kapas sang Asif bin Barkhia. Na tama naman to na ikaro pata pamikiran ng mga scientist sa dunia. Agin ko ta pinggo daw lang yan. Adid magagaw mga scientist agin ko ta may gaganyan. Umasa kagya ka mo ito na Kele o Sulaiman kuturugan o Balkis bin Sarahil. Kugya pa ka man sa Sana'a. Agyan ko taturugan o Balkis bin Sarahil. Na 70 gibuwa pulaos yan. Na umanay sa tima na pulaos yan na patakataw mamaruma ka po na dilang kugya kalaan ko ta pulaos. Naging ko ta 70 gibuwa pulaos yan na ad natatagunon ko kagya ka mo ito na danga inayakap kila ang kaw na ig aptuga. Si isagyan ko ta kagya ka mo ito na kwan. Marmar. Diyan ko ta tigtan wa marmar. Kagigyan ka apkuan o Sulaiman alayhi salatu wasalam sa bulan. Agu demon. Agu lang na klase kagya ka mo ito na mga corals. Mga pipi para sa decoration. Na si matatago sa border, a boundary, a Jordan, agugi a Cairo, Egypt. Kami ka out Cameroon. Nagyan ko tapalaw na kilain ka, paman nalagi do bulutu. Kulay niyan ka lang na kolor, biru, gedung, mariga, maputi nan. Dudun karo matatago sulang na klase bulaw na apkuan niyan. Na makukuha na ni manto mga Jew, mga Yahudo. Lagi mo tayo sulsi sa Cairo, apu ka sa Jordan, abito sa Taba, nabipur ka suld, napakaot ka rin ta building, agito di pangbola ng mga Yahudi sa Bulawan, Demon, apukuan sa gingota Palaw, agito sa Palaw na Bila Sulaiman. Namaya ka out kami sa gingota building. Nagingota building. Napakatong aro sa mga kay dito assessing na ergen na 12 ka milyon. 13 ka milyon. Na inibigay ito Allah favor si Sulaiman alayhi salatu wassalam. Agi mo ta kagya ka mo ito nakatitimo niyan kulang-ulang na klase mga laiyarga. Abulawan, agudemo, nagugyan ng tatigta na corals, agulang na klase. Kagya ka mo ito na mga parahisan si dunia. Na oriyan yan. Na sisagyan ko ito ama sa agaw ato Sulaiman. Na piyangan niya na kagya ka mo ito na maka-extend. At tenor niyan sa mga detuan yan. Na yung mo tabtiro na nakabasa ng Asif. O kaya giraw Sulaiman na antaw arkano. E magaganyan na amakuan niyan sa Arsh. Palas. Turugan o Balkis bin Sarahil. Aso Balkis bin Sarahil na ama yan na manusya. Pagampagan niya masultan sa dunia. Pagampagan niya kasangkadan sa kasusulutan sa dunia. Okay, na yan na jin. Ay na yan na jin. Ang ito sa Balkis nakatapi ag yung utama yan sultan. Kagya ka mo ito na jin. Agyuto sumyoma o Abrahat. Apya nagumbaledar pa si sa kaya kamuto na Yaman. Umya, masa kaya pakataling mo Abrahat ko na panagkimbota ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aadnat darparuwa di kakalka sabab sa mutakapkid niro na mga jin. Nagyuto soroko o ama o Balkis bin Sarahil. Na so Balkis bin Sarahil, na piyang ni Sulaiman nagkuha sa turugan yan pusat Sana'a sa Yaman na pagitan sa Egypt. Palestine, sa Jerusalem. Na inisyan niyan sa mga shaitan, mga jin, mga iprit, agus sa mga manusya, agus sa mga binata. Ang tawar ka ni pakaguga. Akuha niya ng kanapalasyo sa Yaman. Na paguit niya sa Jerusalem, sa magaan. Na ayami tiro na si iprit. Agampangan niya tiro na si iprit. Tinahay Nabi Wallah, Sulaiman alayhi salatu wasalam. Ayat tigin nakakaguga ko sa kanapalas. Ang matatago sa Yaman, sa Sana'a, nakuang kuruwa kapipita, nagkiyuma ko sa Jerusalem agkagabi. Kiyuma ko sa Jerusalem agkagabi, dito nakatanggigan ka na palas. So, doon suki bubata diyan,
na di din keberubah. Na tigo Sulaiman na antawar kanupun. Na ini puro Balkis bin Sarah, ini puro Asif bin Barkhi aliman yan. Tingin na sa kandatu. Na tigo Sulaiman ay katinian. Kegugang ka, keberik ka, ang kotar ko iprit. Ako anak kapipita na kiuma sa Jerusalem kegabi. Na tigubal Asif bin Barkhi ay katinian. Na tarfat ain. Twinkling of the eyes. Saprak mata. Ay man na ilayan ka at tigin man ay. Akakuha ko rin sa Yaman. Nasara makapurak ka na minibutada ka sa Jerusalem. Nagito itaman ay manto na di din kagaga akapasang o mga scientist sa dunia. Anto na inusarian akapasang. Aging ko tagya ko aniyan ko palasyo si isa kagya kamoto na Yaman. Na inawit si isa kagya kamoto na Jerusalem. Dito sabab as manusia na iginaming bilang ataw. Iginaming piya-piya. Na kagya kamoto na pulkaan wallah so kapasang yan. Kasuputaw. Aulugon na kasaragat na kigildo. Na may kambal silan sa kagya kamoto na barko. Anlip si Imyokit sa kagya kamoto na kwan. Liyaw kagya kamoto na ragat. Ranaw. Sabab ko inusara manusia so kapasang yan. Nakatawa na suputaw na dikibutan sa ranaw. Ragat kapkald. Okay, damimbul ya barko. Apira gatos ngibu ka kilo. Abapapakaw kitiran si ikuragat. Na dikigad sabab ko inusara ng kapasang yan. So putaw. Na sabab ko kiyaw sarak umanusia ko kapasang yan. Na may apakapalagwiran si ko kagya kamoto na gilupa amin bulya klasya tra. Sabab ko kapasang manusia. So putaw. Na may pakalantap umanusia. Sabab ko kiyaw saranan ko kapasang yan. Na may pakalantap yan so kagya kamoto na putaw. Na adam po ni man to abito sa 3-in-1. At ni man to atrak sa Qatar. Ang kagya kamoto na pulagwi sa gilupa. Agiti bito sa 3-in-1. Na makasaragat na may kahit pa namin bulay speedboat. Apa ugit pa saragat. Na may dua. Na urian yan, nagkabiya ka pa lumantap na kita ko sa papak na playgoodman. Naging ko tatrak na si Ian na ni man to matatago sa Qatar. Aayar gayaan na $180 million. Na may naging ko tagyang buhay. Liron na Pilipino representative po doon. Nailan ni man ang kutamano siya. May pakalantap yan suputaw kagya kamoto na matatangkad. Aputaw. Sumano siya na igira inusaran so kapasang yan. Nasasati man na kayo. Nasiyungan yan na piyamo tulian na pinggagabas yan na may pakamuan yan na mapiaon tuda. Apipira gatos ngibu arga na nabkato na 5 gatos ngibu arga ni gira mimbula kagya kamoto na mga pipiya sa lasit. So kayo na pipiya naguntaman na manusia na mimbula kagya kamopiya na mamapya turugan. Langwan akagya kamoto na klase. Adi pa naguntaman na manusia na kagya kamoto na mapapakamuan yan sa mapya. Sabab ko katira wallah lakad khalaqnal insana fi kabad. Sabenara ina din sa manusia nakapanaguntaman ugid na sipyat kakanaw ba kaya na ka manusia napakapanaguntaman sa gin ka worldly matters. Gin ka piti barang na mga say. Sa kapakamuan ako truck, kapakamuan ako plane, kapakamuan ako barko, kapakamuan ako nganin. Kaya pipikir sa gin kaya na ka manusia ko kapakapanaguntaman naun na so kapakadaya mga yung kuwaga mo wallah subhanahu wa ta'ala. Kapakadaya mga yan kuwaga mo wallah. Narini ba ito manusia sa panaguntaman yan? Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya ayuhal insan innaka qadihun qadhan famulaki. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ay manusia nanto na miya kaakal ka. Miya katimbangar ka, miya kabareatar ka, sakyan narka wallah, kaya sakat sakawar ka wallah, kaya piper ka wallah. Na matatang ka datlo pa kabareatar ka tanong. Bubaya ko dunia, hubbud dunia. Worldly temptation na tigang ka bagubasa. Na ikadua pa kabareatar ka tanong diyan nga nafsu hawa. Di ka kapano agiyan kaya nga. Na ikatanong agiyan kaya kapandidagar ka tanong satan. Na iman to nakagya ka mauto na inusar tanong sa panaguntaman tanong. Na si tanong focus ang ka dunia. Amat tagisagod. Asi tanong baling sa alungan na mauri. Subhanallah. Nudang tanong sa Sulaiman alayhi salatu wassalam. May panganin yan, apakaikitin sa 1,000 years. Ayaw kit, nakagya ka mo ito, napagambahan. Saging ko ito, takwiro sa niya, na itukudi sa tak niya, na sumisinga, smile, at tigtanong. Na ambudutan sa niya, nagito namatay, na makasisinga. Na tinimo yan sundatuan yan, na tingin na Asif bin Barkhi. Sakay na ko do mga manusya. April, sakay na ko do mga satan. Na pinagul sirahan ako da. Mga, gimutabalan na nanap, na supila, asutakya. Na oryan yan na kinuan sa kagya kamuto na niyawang sa Sulaiman
Na makasisingan, na katera na nabibiyog. Kapya ka lang kapya ang kira na pre-port ka na diya ka sa kanusbagan ka, relax ako. Nasi kanupsyong siyang kadalpakan. Agya mo tapya nagumbali ako burian, nakagya ka mo ito na pagalungan, na kaya sumisinga, tagido ba ka miyafat. Na ayakyat tiya kapakatitin, duguto na miya ka sanggi buragun. Na ayakyat to kayo ron sa kaya patay Sulaiman, nagyang utagya pa nagumbalero, nakasasaltan ng utapila. Ama puti. Nakagidid na kita no pila. Napagkakabanihan so ayo Sulaiman, hay dato, antunay kakanak. Hay dato, antunay kakanak. Nakiala ka tayo sa Sulaiman, na din mga kuko. Kaya tiyari mo ito wallas para talaga, ibo ka pa kasasingay yan. Namianong so pila na ayaki kabiyan nagyang kutwa, ay may aloy sa surat Sad, nakikabiyan nagyang utatong katyan, di mo tatakan yan. Nakagito nga na pagraban ng kutama, puti apila, nakiyate maranaya muna, may putol sa tungkat, may utang sa Sulaiman ko, oryan, 1,000 years, nagiti, keto kayo rin sa kiyapatyan, ay may ka phone out na sa pila. Handa ko ba si mga jin? Subhanallah. Naging kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abiti agar kanu. Inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzakakum. Mata na swalla na pimbagi-bagian kanu. Sa mga ulaulan niyo, mga paparangan niyo, mga ukito-kitiyo. Sa lagi niyo, kiyang bugi-bugi, wala ko mga sukatan niyo. Hey, panalamat sa tawag, sibapan wala sa sukatan niya na flower. Ubaro-baro. Ubisar yung bagyan ka na itano po na ubaro-baro, na kayo subaka akal. Agyan ka na kagyan ka mauto na bakaw niya, na buli na bulong, na mapusang ka pa na. Umbis bagyan ka na raon niya, na manipito tima na raon niya, na sanggibo ka pusang ka una. Di kayo ni kalimu, wala. Kando man na nabigyan ka wala sa mapi paparangan. Akap kimbinto ang kasi ko mga ubaro-baro, adimbuta dugang na malayarga. Agyan ka mauto na mimbuli, ulaw lang kap, kikwang ka sa kawayagan ka. Subhanallah. Nanto na yung patang hadis. Inna Allah yu'ti dunya ala man yuhib wa man la yuhib. Mata-mata na sa dunya na imbugay wallah ko tawag kibubayon. Ako sa tawag yun kibubayan. Ay mana na sa dunya, ay ang bituan sa dunya, na so kadatoon, so tamukon, so kapangarumahon, so kambubuotaon, so menang na punanan ko Allah ta'ala. Mata-mata na sa dunya na imbugay wallah si ko tawag kibubayon. Pagapalay ron. Kadato, tamok, menang, wata, karuma. Ako sudin pagapalay. Ay mana na yan, apyading ka time. Iba ka madato, natibulog yung bugay ka, wala gagawang ka. Apyading ka kabe, iba ka makatamok, natibulog yung bugay ka, wala gagawang ka. Apyading ka kabe, kagya ka mo to na baka makakuha sa menang ka, tibulog yung bugay ka, wala nagagawang ka. Ino to, napiyakata naman ako Allah sa suratul munafiqin, hindi akong kuribat. Walillahil izza, walirasulihi, walilmu'minin. Tiruan tayo Muhammad, atig wallah. Arku Allah sumbugr. Arku Allah sumenang. Arku mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumbugr. Arku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumenang. Walil mu'minin, na gusto tao pulatian niya sa Allah, gusto tao pagunutan niya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang bagang penuh Allah sa bugr. Bagang penuh Allah sa menang. Ay mana niya na paratian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, unutan ka sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang bagang ka niya sa limu. Bagang ka niya sa kagya ka mo ito na menang. Nag-iisibutan tanong si. Diyan kami pantag sa dunia ng galubukang tanong sa di na surak kaon nagkakuwangkan. Ito na yung bata. Inna Allah kasama bainakum akhlaqakum kama kasama bainakum arzakakum. Wa inna Allah yu'ti dunya ala man yuhib wa man la yuhib. Wa inna ad-dina la yu'tihi illa man yuhib. Ugayda tingu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ad-din na swagama na da ambuganun wala inunta samyat tang kada kaya mo ba Allah. Giti siya ba pag yung kaya kasambayan, yung kaya kapusa, yung kaya kapunay haji, kanggal na mo sa sugo na di tanong yung kaya kapasa. Sa katana mga papi-Facebook na gumana katano siya sa di benar. O po na namin apat na tingtay na po maling umapi para ngay mabalay simba para tapas sa amala. Di nakataling ka. Subhanallah. Ay siya tanong ng utapit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. فَإِذَا رَأَيْتَ النَّاسَ يَأْتِي بِالْمَسْجِدِ فَاشْهَدْ بِأَنَّهُ مُؤْمِنٌ. Ay apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na basta amay lain ka sa taobsyong sa masjid ko mga dato na saksing ka sa na maparate. Bagi nga peso jumat na diumsyong na kami ate na tinginaw ikalim mo Allah pakasurgan wala ka baraman. Subhanallah. Subhanallah. Inisya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, anto na imiya sa umama barasambang. O kagagawi, patatahajud ko kagagawi. Bara puasa ko kadundo. Ugay na aya sakit yan na dipsambang sa masjid, nagudip bara juma.
na ini sebagai Nabi sallallahu alaihi wasallam na itagun ko naraka jahannam. Ayamana na nagyuto sudah udhru syar'i. There is no valid reason. Sagya nga masatano, agya ka mo ito na masasugat tano abalabal. May po sagya nga COVID-19 na kestray ka pa, nagkasabihan, nakagya ka mo ito na variant 20. Ayamana niya na COVID-19 na may po pa na variant 20 na valid reason ading kakasumbiyang sa masjid ka, o baka katugalin sa sakit, o baka makatugalin sa sakit. Kasakit ka, lumasaan ka, napkalak kay baka makasung sa masjid, ka makawaranting ka, o di nakagya ka mo ito, makatugalin ka, katugalin na nga na valid reason. Ad na biyabali udhru syar'i wagama, apipetut wagama akapakata, pamanading ka kapakasung sa masjid. Na amay ka, there is no valid reason. Did na sangkot, did na sabab. Agya ka mo ito na miyada sa pandemic, na miyada sa COVID-19, na miyada kaya variant 20, na di ka panabsambayang sa masjid, na panabtiro na ka na baramal. Subhanallah. Ino to di ko pa kay asambayangan sumiyate di sambayang. Na sabab sa giyong utatahayat, anto na yung matatagusang utatahayat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillahi assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Diyan ko tatawa di sambayang na inususak na basta kataw na di sambayang na diyan sambayangan. Gudiyan tibawon ka ayakar ganyan. Nagyong ko takasumbayang nga kumiyatay. Adib sambayang naptiro ka, ya Allah, napsaksiyang ko siya kainiya, padu ko mga barasimba. At ikataw na ka adib sambayang na di nga disaksyan. Wa ala ibadillahi salihin. May pagpanganin ka, agyang ko tada amal yan. Da simba niyang ko Allah. Natingiran na pa makadin na di ka sumbayang na Jumat. Natiyak na umatay mabuo Jumat, napsumbayang ako, ron nakagito sa schedule yan. Natingiran na di ka sumbayang na Ahad. Natingiran na sa rasip, sunya masjid na ba sa simbahan. Nakagya ka mo ito na umatay Ahad na sumbayang ako. Natingiran na pa makadin malapalpas. Natiyak na ipagisyak ng damiori. Siko kagya ka mo ito, nakapunan si Ikwalla. Di na di ka pagamal, anda ka di. Kakagya ka mo ito na katuligan tanong, agyang ka di tanong ka pamagaman. Agya mo ito. Nadudan tanong ko tapila. Kung pag-interview no Sulaiman, kung kaya saan ka na sa agyang na airport, station no pa ma, kakagya siya nga nagyang ko tabatiyo kan so, pama na lalan o aeroplano, gusto kagya ka mo ito na apagugit sa kawang. Tingin na hay sula hay pila, nanto nagyang na matatago si isang ka na puro ka, tigtano antina. Tingin na hay Sulaiman na inibagirang niya wala radar. Agit tingin nagyang ka matatago sa puro uluwak na radar, napkaradar ang sulang, ulang manapangan ng kanakagya ka mo ito na matagog sa dunia. Nagitin ang utapangan ng kanakautan, nakabugar ang karadar na 70,000 miles. 70 mo kamilas, napkaradar na deswa na pangan ng kanong. Nilay naman ang utapangan ng kanaka, kagya ka mo ito na, didagilay ka pila, nabutad na ka, nabuto na ka, mapaputo ka pila, kagiging utapaga na kapkaradar na rin. Nagyuti, masasangan ang kutapila, agyang uta anti na ema na station, airport, na ad na radaron ay gira pelarga sa pelin na pamana pusa puro na nabiyara dare na giudaten na agyong utwa miya ka pagugupa sa pila gusto agya ka mo ito na batiyukan. Na miya ka lalaki pantag amiyang galabo ko pila gusto batiyukan. Siko kagya ka mo ito na kawiyag-yag tanong. Agyong ko ito kagya ka mo ito na pila na sa airport na subatiyukan nagyong mo tayo pagugit yan. Na sukiyan tiro sa pamana pila na siyong patano Sulaiman sa fatabas sa madahika ko rin, kaya pagkagalayan sa tingin nakadnang ko at tingin, narilay akong ka, nagurilay ka sumbol aloksakan, nagupan na lamatang ko sa katigin, nagupan na lamatang ko sumbol aloksakan, gubugi akong kasabugar sa makapanalamat ako si Ikwalla, sabab sa giyon kaya pila, hey mga oripan, wala, kaya tanus wala, kamamala tanus wala, ani di ka pun supila, ani di ka pun subatiyukan, kanda minisumpat yan ako kawiyag-yag ko dunia, kamapian, adi sumanusia inad wala pakantapanon, na para kumapya, kung ketiron wala sa inadin sumanusia pipiapian, na ada penakagya kamu tu naging sumpat yan na mapya, panganin tanus si Ikwalla, apko sumpatan tanong ko mga penauras, ay mala, naditano ba kang galabok sa mga suat-suat si Ikwalla subhanahu wa ta'ala, si tanong po sa kumapya, Rabbana atina fid dunya hasana, kada namin nabugan kar kami sukapian namin sa dunia, wa fil akhirati hasanatan, gusto kapian namin sa alungan na mauri, wa kinadhaban nar, pakalibre kaming kalangon kunaraka, wa dakhilnal jannata mal muttaqin al abrar, pakasuruga kaming kami pragsami, sa mga luksami, wa taami, karumami, wa pagariami, tunganami, gusto lang ng mga miyamirate,
Nami telap dami sigo surga. Allahumma amin tarima ngasupangan nami. Wa sallallahu ala khair khalqihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.